Deuteronomy 28, 1 through 2. If you diligently obey the voice of the Lord your God, blessings shall come upon you. Alright mga bay, welcome back to the channel, Soy on the Road. At parang adlaw, mag-isgot tao sa mga pinakainit na topic sa scooter world. Ang all-new 2025 Honda PCX 160. Nakuwat kita ni daghan-daghan gyud. Isgot man ta ato last sa NMAX now. PCX 160 na po. Pero mga bay, ang dakong pangutana, ready na ba ni? Kaning PCX 160, ready na ba gid ni siya makikpormahan sa NMAX 2025 Turbo? Ato bitong gimuan og video last, no? And we all know nindot sa gid ang NMAX nga 2025 Turbo. So ready na ba jud ka si Honda ani is kanilang PCX 160 nga mabutay. Mura gini siya rivalry nilang Naruto ug Sasuke ba, no? What? Sige gini sila sangka. Ngitasa sa gas Orochimaru ani, no? Bitaw. Ning gawas na baya ang new NMAX. So again, na siya ang PCX wa pa. So tara, dali kuyogi ko og atong susihon. Para sa wa pa kasabot kung ano ang PCX 160 gi-consider nga murag premium maxi scooter. Balik tas origins. Wait, not that kind of origins. Ay pagsyoroy, more like nope. PCX Honda PCX Origins. Kana, klaro. Honda PCX nagsugod way back 2010. Panahon nga uso pa ang Nokia 3310. Murag Ryan ba? Murag mag-grab. Sa kanang panahon na daghan ba ang mag-load og unli text. Karon sigurado ko nagsakit na pod ang mga tuhod na nila. Ang mission ni Honda, makahimo og premium, stylish o comfortable scooter para sa urban riders. So pang city gid ni siya. And guess what? Na-achieve na nila. Almost perfect for me ha. Kay ang PCX usa sa pinakasikat nga scooter sa Pinas. Perfect. Pero kini nga 2025 version, murag nag Super Saiyan Blue. Kay mas agresibo, mas techy, well, mas sosyal. What? Wait. Disclaimer lang ha. Basin mo ingon mo na bias ko kay PCX akong scoot. Nope. TBH, I appreciate all the brands and models. Kung pwede lang mapalitanan, di ba? Well, kung pwede lang, masaya mangandoy ta. Mga bay, daghan kayog updates. Murag na ay character development ang PCX ani. Murag manga mong gibasa, no? Bagong headlight design, mas premium o futuristic. Ang longer DRL, murag crossbreed sa Honda Click 160 o ADV 160. Resulta? Sus, mura na gandam nga mas hayag, mas astig. Agree? Mas sleek nga taillight. Usa ka single strip LED taillight na. Murag signature look sa mga high-end nga big scooters. Imagine ha, naa ka sa likod ani sa stoplight. Mingon jud kag, wow, uy, kasosyal ana uy. Di ba? Covered handlebars. Murag ala Suzuki, Bergman ug NMAX ang peg. Pero mas aerodynamically designed. Mas classy na tan-awon kay wala nang exposed handlebars. Pero sa akong humble opinion, no, ang ako sang preference, mas ganahan jud ko atong karaan. Kanang naked ang handlebar. Mo na usa sa pinaka reason nga I chose the PCX pod. Tang naked nga handlebar, daghan magong matapot, pwede nimo tang cellphone holder and so on. So easy siya ba? Anyway,
Honda Road Sync. Oops. Taysa. Klaro ko nako. Kaning Honda Road Sync sa high-end nga variant ra ni available ha. Wala ni siya sa mga mid-variant or lower variant ani. High variant ra ni siya. Ang Honda InSync. Este. Dili na InSync. Road Sync di ay. Kanta pa minuntaan ni. Mga bay, pwede na nimo i-connect imong phone. Di lang kuming og iPhone, kaya may show ha iPhone. Mura na kag naa sa Tesla. Di ba? Murag makasakyan ng Tesla. Makadawat kag calls, text, og maminaw kag music while riding. Perfect para sa mga ganahan og techie nga experience. Bag-ong 5-inch TFT display. Mas hayag, mas informative, power up nga ultimate display. Murag suit nito na Tony Stark pero scooter version, di ba? I think bagay, di ba? Color wise katong murag taphaw nga red or uga nga red aning PCX mo yung suit nga Iron Man, nindot siya tanawon. Pero unsa man ginhitabo anis performance? Okay ni kini nga storya. Unsay nahitabo sa performance? 160cc ESP Plus engine. Same displacement pero improved power delivery. 15.5 HP. Ay nanasad. Nanapod ning 0.5. Ako naglibog juga ning ano lang ning 0.5. Retong sa NMAX 0.50 taka ay kami 16. Inyo pagida ginuto ng 0.5. Bitin ba? 16. Sirado. Perfect. O diba? Mas gwapo. Pero anyway, 15.5 nagrambol na po ko. And 14.7 Newton meters of torque. Mga bay, kaya kayo bisan highway ani. Di na ka mabiyaan sa imong grupo o mag long rides mo. Uyab na lang yung mamiya ni mo. Betaw, jokes aside. ABS o traction control. HSTC. Mas luwas. Mas smooth ang braking. Dili ka murag nag-slide sa ice kung mag-uwan. Smooth operator ka dire. Kesa ato kag NMAX murag bakan mode man dito permi. Dire chill, smooth ka. New suspension setup, mas komportable. Murag kag nagsakay og VIP lounge chair on wheels kung unsa man na siya. Bisan maagi-ani mo ang malubak-lubak sa SRP or Miglanilla or kung asa man kang lugar diri sa Cebu or sa Pilipinas nga daghang lubak, chill ka lang. Chill ra kayo, dili kayo sakit siguro sa lubot. USB Type-C charger. Wala na lubat-lubat. Di na mag-uol kay naka USB Type-C ka na. Perfect para sa mga hilig mag-Waze kay or mag-Google Maps kay dali masaag no. Makadumdum ra ka, dili ka malubatan pa while nagamit sa imong telepono. Under seat storage. Makasalod pa imong full face helmet. Plus imong snacks. Imagine nagdala kag Cheetos. Laisyo ha Cheetos. Unya Mountain Dew. Diba? Social. Okay. Diba kaniya pa ko si King og social. So, Cheetos lang. Ayaw lang pagpiwi da. Cheetos o Mountain Dew. Pwede kay Dr. Pepper pa. Para smooth o chill nga ride. Nindot kayo na kay baon. Daghan bitang masoda ni. O yung dako gig under seat storage ani niya. So mga bay, kung sa Pokemon pa ni siya, mura ni battle ni Blastoise versus Charizard. Diba? Ang PCX versus NMAX ba? Asa na mo dapik? Mas smooth o elegant na PCX or mas sporty o aggressive na NMAX Turbo? Kamo na bahala discuss diha sa comment. Pero respetuhay lang ha. No hitting below the belt. Nani? Pero kung ako, Charizard ko siyempre di ba? Okay, mo-touch lang tagamay sa NMAX Turbo. Upgraded sa CVT, mas responsive acceleration. Murag naka-turbo boost, nagispangan turbo. Y-shift technology, pag yun.
murag na kay manual nga feel. 3-level riding modes. Dual disc brakes plus Y-Connect. O, di ba? Saan ka ni sila? Honda Road Sync o versus Y-Connect. Depende sa asay mong trip. Ikaw na bahala. TFT navigation display sa Tech Max nga variant. Built-in GPS pag yun. No need na mag-mount og phone. Pero mga bay, kung mas sleek o premium nga feel imong gusto, PCX 160 hapon. Mo ginihari sa comfort ug styling. For me personal na nako, ang NMAX Turbo kay pang gusto og sporty ug aggressive ride. Akong tanaw na. Naay mga mas maayo ay. Naaman jud ko'y video ani nahimo kaning NMAX, no? Bag-ong NMAX ni gawas. After you watch this video, give that a watch na lang po para kita ninyo ang difference ba, okay? Alright, thank you sa pagtanaw. Unya, murag excited na mo. Kay ako, gikapoy na kog edit dire. Di bitaw. Excited po doy. To be honest, kalipay na ko ang maghimog videos like this para ninyo. So, please lang, subscribe po down mo. Pag sa mga new subscribers, daghan king salamat ninyo. O sa pagtanaw po, daghan king salamat. According to our sources, no, sa NBI o sa uban pa bitaw. Joke. According to the sources, kung nabasahan online o natanawan nga video, ang PCX 160 2025 model i-release tentatively by mid to late 2025. Matay maragdugay-dugay pagide. I was thinking paabuton ta ko ni kato before ko ni palit sa akong PCX pero dugay gid siya. Mid to late pagide, no. Pero nigawas na ba ni siya sa, as far as I know, nigawas na sa Indonesia o sa Thailand. So nganong ako naglibog ko nganong late gid pero mi pagawasan ang Pilipinas. Kita magiuwahe. Gamay ba siguro atong market dire? I don't think so man. Pero no, back to the topic ta. So kung plano nimo magkuha ani pagtigom lang mo daan mintras layo pa. So di na karon ang pagtigom para kapalit din tay gawas kay basin igabot i-release na magunahan na pod unya murag Christmas sale kutdan na yung stock dogay kayong paabot kay ba naman mas mga dealers. So mga bay, kamunay bahala. PCX 160 para sa social nga chill riders or NMAX Turbo mo para sa speed junkies. Comment down below. If you enjoyed this video, please don't forget to like, share o subscribe. Magkita ta sa sunod nga ride mga bay. Always remember, one ride, one catch, one bite at a time. Thank you so much for watching mga bay, mga inday. See you sa next video. Subscribe mo palihog. Thank you. Bye-bye.